Maing hapon. Naata diri karon sa garden ni Manoy Marcelo. La grabe uy, la bago pag giningitan ang sili ni Manoy, grabe. Padung na ni Harvey, so nanay padung buwak Manoy, grabe. O ganun guys. Gool kay si Mama kay ang kapayas ni Manoy, grabe kadaghan nga nangalata na kurting guulan ni Mama kay daghan kay nangalata kana oh. Grabe kadaghan nga nangalata sa kapayas. Sa pila ka oh. As in kay nangalata. Tungod ni sa uwan. Unya si Mama nakuan si Mama kay ug nakuan pa daw niya may pag-iha daw kuno nga gipang lahi daw kuno patong pagdayog kuan kinsa man kuno nasayod ang makamatay tong uwan nga nato kakusog, diba? So ana Manoy Marcelo basig magkuan kanoy nern o dera ang dragon fruit sa man ni boxer short, apil lang boxer short kina ay ito trapo na siya guys. Munang amo adha guys o lasang munang amo adha payag na mo muna diha dapit nga side among abuhan nga mura og karatis ungo ganon dayon diri sa side sa ako mga tanom kana siya. Okay, nata karon diri sa sili ni Manoy na siya mga nanay mga buwak nara na siya buwak Manoy na siya mga buwak kasagaran puwerte niya nga mga tambuka tambok kay imong mga sili noy. Grabe. Grabe katambok sa imong sili. Grabe jud katambok sa sili ni Manoy. Ari ta diri. Dara. Ang uban nga kuan sa dragon fruit. Kani diri. Kani puwerteng daghana. Kana. Hi. Kana siya. Diara. Grabe. Ganon. Muna siya. Ang iyang mga sili. Kana. Daghang kayong sili. Grabe ra ba ni ka mga nindot nga sili. Ganon. Welcome sa among bukid. Among bukid. Among saging. Namunga ng saging ni Mama. Namuso na day. Namuso. Hindi na ay. Nanay namunga. Kana guys. Kana. Unya. Naikapayas nga sobra. Nahabilin. Tara. Ug naa dito ang kanding ni Mama. Kanding ni Madir. Perting daghana sa dragon fruit Kana siya dito nga palibot, mga dragon fruit na siya dito. Nga side. Ang dragon fruit nga daan mo ni siya ang gikuan sa kuan Grabe katambok guys. Grabe grabe magkatiman ni Manoy Marcelo. Grabe mudag atiman ako maguwang guys. Grabe. Kani igon kaayo kay kani siya ning subol lang gud siya maayo nara. Closer dagko kayo. Tungod kinabali siya. Wala na kaagwanta ang iyang punuan. Adapit sa kuan bitaw na nabali. Mo na siya ang karaan niya nga dragon fruit. Dayon kana siya nga side diha mo ni ang mga bag-o. Kana natay elepante kaning elepante digni siya maayo nga kanang puuhon. Tanawang elepante guys, iba na ay butterfly. Kanan. Ang elepante di na siya angay nga kanon. Na siya. Mauna siya. Okay, dan padong sa mua. Pero ang akong mga tanom so diha nga mga misitas nako. More siya glasang tungod sa kusog-suwan ang sagbot pod grabe ka kusog na nubo. Ganun. Na guys.
O naasa diri ang batong ni mama. Ang batong ni Mother Bibot nga nay mga pakapin nga medyas. O kana ang batong ng Mother nay mga pakaping medyas. Pamain na lang anak, pamain. O nay mga medyas ang gilabhan ipanghangir ay ipang sagbay. Oh. Muna siya diha nga part sa among kusina ang murag ungo. Ang namang sa masikag silhig nga porting uwana karon pa ni uga ang lapok. Oh, tara. Anan. Dayon diri. Nga side mo ni. Oh, ako mga tanom ug unsa kasamok, guys. Ano siya? Sa interesado dihang mo palit hala. Ning katay na sa ubos oh. Oh, kinsay interesado diha sa ating tanim? Marami tayo dito. Yan. Marami tayong tanim. Oh, ganun. Ganun. Grabe kagwapa sa tuang ko ano. Ayun, tambok siya sa mot. Butangan ako siya sa kabaw. Yan guys. Update sa ating mga tanim. Alang akong green cardinal kay nadaot sa tuwan ay na sa siguan. Sa sige na siya uwan. Okay guys. Kana oh, for sale na siya, for sale. Kana sad. Nang amo diha oh, bukid dalhin mo ng lasang. Hi. Oh. Nahimo ng lasang ang amo ah. Mayo. Ang amo sang payag luoy kayo guys kay na. Ang payag na mo kay perti nang gubaa. Siyan kanin payag siya dapat na siya no pero meaning ati manon limpyo siya ni. Oh bitaw. Wow, grabe na kay gwapa sa akong kuano heart leaf guys. Heart leaf philodendron nato ang atong heart leaf. Ato jung ipakita ha. Nanidag ko na ihang mga stalk tanawa. Wow. O diba? Ah, wow. Kanindot oy. Pero tinang ninduta. Oh, wow. Wow. Ang pikas, ang Milano. Ang Milano Chrysum guys. Dera. O dera. Ang Milano. Dera ang Milano. Didagko na sa siya sugod. Ako na siya gipanguan kaya akong gipamalikha. Cheers. Muna siyang among bukid. Ang among balay guys, maron na siya glasang. O diba? O makita pa ninyo. Naray, di na makita. Muna siya ang view sa among payag. Napuno sa hinay-hay mga t-shirt. Hala, kalami sa feeling na naisaha. Sama na! Hay! La! Naginukuray ng manok. Basig na imugukod niya iro. Hala. Gigukod ang kapidro no. Dakpa. Ganun lang. Tutuyok tadi sa muluyo. Dakpa na? Aw. Tanawang amua guys, ug unsa kalasang. Munang amua oh. Oh, napuno na sa kuan. Sagbot. Dapat tanig silhigan diri nga part, grabe naman ni. Wow. Dagko na kaayo oh. Okay. Bye!